Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug de prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Kauban ng Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Non inimposumos aliquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas. Og sa katawhan kutob sa mabutstong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Mayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini gyapon nyo boss nga lagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. May pa rin magkikuban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Straight to the sa point. Sa gihapon tagtagpagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhila manggihapon mga higala sa atong pagawan-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may skutanan karong nga buntaga mga kaigsunan. Atong hatagag pagtagad may higala kay si Governor-elect Pambari 4 formal nang nipahibaw nga wad-o na niya ang pasigarbo ug ingon man ang suroy-suroy sugbo sa paglingkod niini dinha sa Kapitolyo. Straight to the point. Ay ni mga higalang maklaro lang gyud ang atong mga prioridad ba. Kay kining suroy-suroy mga kaigalaan, dili ni maoy pinakahatagag unang prioridad indekin. Unang-una gyud mga hospitals gyud. Ang paghatag og hospital nga naay doktor, naa mahigala mga tambal. Mo na yung numero 1, no? Kay basic ka na mahigala nga serbisyo sa gobyerno. Dito sa gawa sa nasod, unahon gyud ang healthcare. Mao gyud ang pinakauna mga kagalaan, no? Wa gyud mo pasiugda ng gobyerno dito dahil nga ala parehas atong suroy-suroy dako kay gasto mga sukid tigpaminaw. Mo na giingon mahigala kani bitong magtiayon kanang pamilya, ang amahan or ang inahan, ang asawa or kuan magsigig suroy. Madana mahigala kung medyo okay na angat na ang imong bang panginabuhi. Angat ng imong income, nakaangat-angat na imong kahimtang, medyo madadaan na. Pero suroy ka, nya way buga sa inyo. Mo nandun na may galay magtiayon nga ikaw ang banaha ka, siging suroy way bugas. Ang asawa suroy unya mga higalag dunay masakiton. Da suroy giunahon. Atani pagtagad do butaga mahigala sa ban-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang outgoing Governor Gwendolyn Garcia nitunga na gyud kagahapon sa Kapitolyo. Og nipahibaw nga ang lalawigan do na pay dako mahigalang kantidad sa asset. Kay number 1 magkata mahigala, so may pong makatilaw ang mga tao ani ngadto mga higala ining asset sa probinsya o kining kwarta sa probinsya, no? Nimando na sab kini paghulman na gyud og transition team alang sa hapsay nga pagtugyan sa Kapitolyo ngadto na sa sunod nga modumala. Straight to the point. Mo na sakto Governor Gwen, no? Imo nang kunan na kay mando na sa may gala nga dunay transition team para hapsay kay pareha man ta nga gusto man tag kalambuan sa Sugbo, so dili to lisod-lusuron ang sunod, no? Kay inana man gyud na di man tanan panahon sa ako nang giingon og gikan sa imong pagkabata nahibaw ka man gyud magduwa man ni mga bata dili pirmi nga magkadaog ka sa mga duwa, no? Dunay panahon mapilde sad, ha? Wala nga tudluan gini mo na mga bata nga mudawat sa gyud kapildihan kay. Sige lang, no? Inana ra man na. Tagan tanig pagtagad lumuntaga mahigala sa ban-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Samtang point. Mayor-elect Nestor Archibal ni pasalig nga magpabilin sa Cebu City Sports Center ang ritual showdown sa sunod tuig nga sinulog. Straight to the point. Sa tamamalik ito sa SRP. Okay, salamat kayo Mayor-elect Nestor Archibal, no?
arita mahigala sa atong Cebu City Sports Center alang gihapon sa atong pagpahigayon sa Sinulog. Straight to the point. Isod kay nang daghay makuyapan dito in town sa SRP. Nya importante ang Mayor Nestor Archibal kamunduhan ni Pambari 4 bag-uman mo. Maminaw gid mo sa pulso sa katilingban, maminaw mo mga higala sa media, labi na nato mahigala din hingawa tay interest no nga unsa man dinha. So kanawang makita ninyo nga doon na bay sincero nga kinini ang pamahayag mga kahigalaan no ang mga sakop sa media na inyo sang kuhaan og Q ba. Mahimo ta nga kumpasan mga kahigalaan ba no kay lisod man kayo mga higala. So kaning kang Archibal o kini kay unsa may kuan na kanang pagpahigayon Sinulog ari lang sa kita sa Cebu City Sports Center day. Dili pag ready atong SRP daghan makuyapan to ata dito ato gi-insister. So mo gina no ang technique ninyo Nestor Archibal Mayor-elect ug ikaw Pambari 4 Governor-elect kana na ang ingon man ka nga People's Governor indot na no. So kana na ang maminaw sa mga tao gyud no. Mo na pinaka-importante unya kana na ang unsa gyud pulso sa katilingban ug labi na ang mga tao nga wa mga higalay alain-lain nga mga daotang interest ba. So panalitan kini kang Archibal okay na nganganha lang sa kita mag-sinulog diha sa Cebu City Sports Center. Ngalipod kang Pambari 4 nindot ng imo Governor-elect Pambari 4 nga People's Governor ka. Maminaw gyud ka sa mga tao unya kay natong pagka-eleksyon wa man kay gasto gyud sa di makadako gasto kay maganay kuwang man itong imong tarpaulin. Unya wa ka manghatag og kwarta mo ni nakanindot no kay kana wa mamalit unsa may nakabenepisyo nato mahigala kung wa mamalit ang leader kay ang serbisyo focus mga tao kanagong mamalit mahigala mo alam malit dako kay gasto mamawi nagkinawatay ang lingkod. So kana numero 1 gyud nya dili manghilabot sa kwarta sa gobyerno kwarta na sa katawhan na dili ta mamalit og kanang yuta ilawom sa dagat kinana. Nya mapatukod o kanang building sama na sa ICC dali rang maguba. Dili tay nana unya dayon kana gyung ang healthcare gyud nato no importante ato mga hospitals tumanon gyud na ang atong hospital nga dunay doktor o galabi na tanan ang una-una nga madali-dali gyud kanang iniglingkod nimo pohon June 30 mosugod na magkaglingkod kuha na dayon ang bayranan sa wiwi ug pupo. Ako lang ning iagi katawa-katawa mga higala kay tinuoray lang kinigong ato mga igsuon sa probinsya. Ako makarelate magyud ko kay probinsyano magyud ko. Unya kani bang maanhi ta syudad bitaw nga mamaylo pag ganitag kwarta aron makari sa syudad Inday ning mamaylo kag kwarta para dunay kay plite padong sa syudad prangka-prangka pag istorya dili makarelate ang uban ani. Kami nga mga taga-bukid usahay moadtog lungsod mamaylo kwarta aron nga naiplite. Usahay way plite magpadana lang unsay ipadana abil ba sa inyo Inday Bohol. Kami na nao padadadin ko na palitin lang sa kong apil itong efficacy palitin lang sa kong apil na antod nga usahay mula mo adto kas lungsod di na lang ka magsaba-saba kidaghay ipadai mo silingan. Nganong daghang ipadai mo silingan tungod kay wa sa ikaplite pod. Basta di lang ka murag nangumpra na nasagyod kana madadaras mong bago ron sa masugot lang sa ka kaysa sunod pod ikaw naman po'y magpada. Palitin lang sa kukuan dito. Mao na sa bukid. Mao kana nga kinsa may nakalugsong mulugsong man kuno to silingan si kuan. Uy mulugsong man day. O kanang paliho kog apili kog daan ni. Inana ba? Mao na sa bukid. Kano man kuwang splite. Dili na basta-basta mo are. Kana bitaw mo adtog Manila sa una na mo mga higala. Kanadto Inday kin ako ma-amaze gyud ko. Larga mi kanang human sa pista. Manglargas Manila, mo pauli nig sunod tuig. Magtigom-tigom mo pauli sunod pista. Di gani after duha ka pista. Ambot ba ka sa inyo Inday ken Bohol mo uli mag pista kamorem. Magtigom-tigom unya pa mo uli. Inana nga naman lisod man magandam pa magplite. Karon bitaw kini karon nga nadulot tay hearing padong sa Manila, mularga buntag balik kahapon. Makayo ko di man ni mao sa una. Pero karon ka experience sa kaginana. But kanang panahon mahigala nga kanang larga kag matingalag og mga kuan silingan day. Ako hearing sa Cagayan kay dunay libel cases dito sa Cagayan. Ako may nang laban ato mga anchormen sa dito sa Armen. Sige lang kay mularga kag buntag balik nam ko day kahapon. Mao inyo sa mura sa kuan kay nila ba? Ngano man anak ng bukid. Prangka-prangka pag-istorya kuwang splite. Magtigom-tigom batag plite. Ako estudyante ko sa Visayas State University kanadto. Nya human tan-aw mahigala pauli ta sa ato. Kuwang na bisag sensiyo. Tagbaw kog kana na ang duko-duko sa silong na bakin natagak sensiyo.
Ihap para makaabot plitis jeep. Kana mo'y kinabuhing bukid nun. Unya imo pag yung pangayuan dito sa mo, wiwi og mupupo. Nadaot ang budget sa mga pobre. Kaya magamungan ni kag Subo. Nigabot nimo sa Cebu. Tawa ha? Nigabot nimo og Cebu, imong kwarta binaylo. Imong plitis sinukod. Pag-abot nimo dito sa terminal kay hiun ka. Di mo adto ka, muwiwi kag mupupo, di nakakawa na nakuwangan imong kwarta. Unya, di man kagkapatakag wiwi og pupo din sa Cebu. Kaya naman tayo ordinansa nga, bisag ka nagmang padaka kag pangluwa, magpangihi, dakop ka. So di ka kapataka, magpugong-pugong ka. Ang pugong-pugong ka, disgas sa imong kidney. Hindi ka disgas sa imong kidney, adto ka hospital. Ang probinsya, way tambal ang hospital. Nagkanit-kanit ang problema, nagsugod sa kuwang ang pamiliti. Pag-abong Southmost Terminal, gipabayad og wiwi og pupo, wa mo bayad kay way kwarta. Na hantod kadugay na daot ang kidney, maadto sa ospital. Pag-abot sa ospital, way doktor, ang hospital sa probinsya, way tambal. Diha na ang problema, diha na ang laay. Samo ka na nga ato nang ipasulbad ni Governor-elect Pambali 4. Kani di magud ka-relate ang uban ani. Dili makarelate kana bitaw mga tambal sa probinsya, dili ka-relate kay to so tanawa gud ni kasakit-sakit nilang mga dato adto man tugpas Chungwa. Straight to the Adto point. tugpas mga private hospitals. Ang mga pobre wa may kadaang to Chungwa, wa may kadaag Sibudok, wa may kadaag Yosemed, wa may kadaag Perpetual Sucor, wa may kadaang mahigalaan ang mga private hospitals. Di mo ka-relate. Amo na nga ako prangka-prangka ni atong komentaryo mga sukid dig paminaw. Straight to the point. At nagpagtagad dubot-taga sa manuman usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Sa point. samtang sa laing bahin usab sa kauluhan Senate President Francis Chis Escudero ni pada og text message ngadto sa Duterte Block sa Senado. Straight to the point. Kaliwa kini sa mga hongihong sa kausaban sa liderato sa Senado sa ika-20th Congress. Straight to the point. Rawahagi hamog na ron ang Senate may gala si Chis Escudero posible karon nga matangtang sa iyang posisyon isip Senate President. Kay mura mahigala og doon na ni mga senador mi approach na ni Vicente Soto nga mo ilang himuon mahigala nga sunod nga Senate President. Straight to Mo the ni ang point. pangutana atong isgutan kining impeachment mga kaigalaan ang election midterm election mo to more or less og kamao kang mutan-aw kamao ka may galang mo analyze sa data sa resulta sa midterm election mo na pagmatuod kung ang mga tao gusto ba og impeachment o gusto ba sila nga pagserbisyo mo. Serbisyohin na po ninyong katawhan di kisigig pamulitika. Straight to the Wala point. si BBM karon kini kang BBM mahigalang giingon nga willing siya uli sa mga Duterte, willing siya mahigala nga dili na ta sigig pamulitika. Unsa man niya kinasingkasing gyud iya or nakita niya dita murag namtay murag lisod naman no kay mahimo namang limdak ang presidente in the next mga higala nga mga tuig sa iyang pagserbisyo. Padung naman paawop ang presidente. So dili ka posible nga kini iya sincero siya nga okay na mag-uli lang ta sa mga kabubuton. Sincero ni or kini ni ang tan-aw niya murag mag-uli lang ta kay wa naman sa midag-anan. Ganda ni pagtagad lumutaga kana pag-uli sa mga kabubuton dili kay na lisod. Ang problema iya mong gipada si Presidente Duterte dos dahig. Straight to the point. Diha ang laay ron. Ato analisar og dugang ang data may gala sa milabayng eleksyon. Ang Sugbo landaan nagpasabot nga majority sa Sugbo mga gi-endorse mga Duterte may nakadaog. Munay tingog sa mga Sugboanon. Di kini atong analysis klaro-klaro lang. Wala ni ingon nga kanang emotional ta sa atong analysis. Ang data lang ani gawa sa eleksyon. Katong local absentee voting mga Armed Forces of the Philippines kana nga mga namutar, mga pulis o mga army, mga sundalo ba o mga pulis, lakip ang mga sakop sa media. Duterte mahigala. Ang dusig yun. Katong gipang-endorse mahigala sa Duterte o katoto ang gi-endorse ni Presidente Duterte si Honasan o si Kirobin. Dili itong gi-endorse ni Sara. Straight to the point. Mo na'y ma-analyze ni mo nga mauni ang tingog sa mga tao. Pinaagi sa buto. Atong tiwasan ha, unsa may tingog sa mga tao dito sa Leyte. Kanang Leyte, lugar man gina mahigala sa mga Romaldes. Unsay tingog nila dito? Kumusta ang mga senatorial race dito? Aron maklaro na to. Kini guban pang mga iskutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo ug sa 93.9 IFM. Straight to the point. Kanya kini ni ang before ta mo isgot mahigala sa mga local issues. Gahapon ipakita naman gyud si Gobernador Gwendolyn Garcia dito sa Capitol,
Unyang udto dunay sesyon mga higala kay dunay ipalabang matud pa nga supplemental budget. Aha, sige ato ning pagtagad mga higala unsa magaling ni kining mga hisgutanan labot ani. Og unya kini ang mihatag na og kamanduan ang gobernador nga doon na transition team nga pagahimuon mga sukin tigpaminaw. So appeal ining transition team si Governor Gwendolyn Garcia isip chairperson, Vice Governor Hilario Davide o ang mga members ini ang tanan nga mga provincial government department heads maoy mga members ani mahigalang transition team nga iyang giumol kagahapong adlaw sa iyang pagtunga. Unang higayon to indayken nga nitunga si Gobernador Gwendolyn Garcia dito sa Kapitolyo mga suking tigpaminaw. Straight to the point. Asa ba itong iya mga pictures pagtunga dito sa Kapitolyo na amanta adtoy na post na ang ni adto na gid sa mga higala o niya doon na sa mga gipang pirmahan dito kay siya may atong gobernador pa kutob sa June 30, no? So inana og unsay may mga importante nga mga buluhaton diha sa gobernador kutob sa June 30 kay doon naman gusto mga higalay suspension unta niya apan doon na may TRO naka-issue man to mahigalang court of appeal sumuna nga kining iyang mga pangpirmahan o uban pa nga mga pag-report din doon na sa iyang gibasihan ani. So karon ang ato lang panghinaot mga kahigalaan at pasusi sa nato mga higalang giingon nga doon na gi-download nga kwarta sa Tabugon o dito sa Dumanhog. Straight to the point. Inigpuli ni Pambali 4 anay mahibaw-an gyud ni kay maukay man tanan diha ron ang mga kontrata, mga dokumento ug uban pa. So kini ni ang tan-awonon sada mga higala og unsa ni kay panahon gud ang ako sang panawagan paghinaot ngadto kang Pambali 4 nga naa gyud ang transparency. Mao man ni ang gisaad sab no kay people's governor man siya. Kay kini gud mga higalang panahon ni Gobernador Gwendolyn Garcia medyo na under control na magod niya tanan ang vice gobernador hasta gani mga kahigalaan o kini ni ang si Davide gani nada naman niya kadugayan day o niya dayon ang mga board members kay si Davide unang higayon man sad mahigala nga ang vice gobernador sa kasaysayan sa Sugbo nga medyo dili gani maka apil og debate ang vice gobernador day. No, doon na sa mga rules nga kuan, mura na sa Davide mahigalag. Purbida. So, mo ni, ang ato ani, nga to kang PAM na, nga doon na gyud mga higalay, matawag nato nga transparency. Transparency unya sa iyang panggobyerno. O unya ang provincial board sab. Kay kini karon magod, magpasal-pasal sila dahag mga balaod nun, pasal mga ordinansa, resolution, wa lang gyud oy. Di na gyud mga higala makauting kay media. So karon mas mayo nga maklaro na gyud ni kay kaserve na gyud sa check and balance ang local chief executive o ang local legislative body. Straight to the point. Now, iniglingkod unya ni Pambali 4 tan-awonon pa ni na may nag-chat nako mahigala pero di lang siguro ni magpaminson si Angan. Amo to magpaminson ba kag dili. Tinuod bitan sir nga kinini ang doon na may kampanya ani day pero kini contrary to law maguding nani sir. Actually mo na akong kuan pod sa kang PAM ang imong mga lieutenants kamao gyud kay kibaw man tan Pambali 4 may gala nga 1 million votes gud iya nakuha kapin ang ilang margin ni Governor Gwen mga 300,000 kapin ang mga tao ana dako kay expectation no. Ang uban mahigala ni butal ko nagig kauyon ni Gwen daghay mga factors na utility factors na uban mahigala nagig kauyon na uban lain-lain lang nga mga factors no. So ang buhaton ni Governor Pam considering nga wa masad siya gasto ini kay people's governor gud siya mga tao gid gud mo nag-isa niya. So kinini ang matawag nato mga higala og naa gyud ang tinuoray nga pagserbisyo ng napitaron no. Kinini ang mga kontrata ani tan-awon gyud. Unang-una kinidiri ang sa may South Bus Terminal o North Bus Terminal nig unang lingkod niya iyang unahon pag deliver na day kanang wa nay libre nang wewe og oo. I-deliver niya na dayon. Ang problema na ron kay doon naman ay contract. Kay private firm man gipadaan ni Gobernador Gwendolyn Garcia.
Kini unsa may pamaagi, wa ba sila transparency sila? Unsa may pamaagi naman tay reporter sa Capitol, wa man sad sila kuan. Unsa may pamaagi sa bahin? Pila ka percent ang sa Kapitolyo, pila ka percent ang sa private firm kay iya man nagipada og private firm. Kini magpawayad mga higala og wiwi og oo. Unya kana og atong basihan ng balaod. I hope mo na nga ang legal team sad ni Governor Pam ayuhon ninyo na diha. Tan-awon niyo diha kinahanglan ready mo. Mo na akong pangutana gahapon kang Attorney Lau. Ang ilang mahigalang ang ilang team kay malagmit makasugat man gyud daghang problema considering ang atong panawagan nila nga naa ang patriotism sa pagserbisyo kay ang mga tawo mo nagpili ron, no? Panawagan kang Governor Pam ang tinuuray nga serbisyo og lakip sa mga board members dili magsigig pamulitika lang. Pero ang worst comes to worst nga ugaling na ay pamulitika medyo kinahanglan ang legal team niya ligon. Ligon gyud binanggaay gini og kwan. Now kana lang daan iniglingkod ni Governor Pam kana daan mahigalang terminal ipatangtang ng wiwi ug pupo. Kana daan day makasugat man na og legal problem ngano do na may contract na. Kay si Governor Gwen iya man nang gipakontrata di ay ambot to sa tanang tao nga mag-operate mga higalang anong kana gipakontrata foreigner man na dayang wanay no. Pila may binahinay ana mo nay dakong question. Susihon ta na. Kay doon na may nag-operate anak kanang sa mooy nagnegosyo anang pawiwi og papupo. Sila naghimo ng CR nga huwag ka dito. Private firm na day. So doon ay contract ang gobyerno, ang provincial capital og kana. So ni anang contract pila may bahin sa Kapitolyo, pila may bahin anang private firm. Iniglingkod ni Governor Pam timan Naglingkod ni Governor Pam kay ila man nang gi-justify sa una panahon ni Gov Gwen nga legal na ang tubag anak illegal kana. Contrary to law kana nga contract. Nganong contrary to law? Because dili ka makaingon nga dunay premium nga CR kung why ordinary CR nga diin naay option ang mga tao. Mo nay klaro. Straight to the point. So iniglingkod ni Pambari 4 na kana nga contract contrary to law na. Di amo na dayon yung sud kontrata ang Kapitolyo nga kwan. Unya wa ta kay bawo pila may bahin. Pila may binahinay. Eh nahibaw pa lang ang tataki nga sus giunsa man way bidding ana day nga daghang may interesado ana kung ingon ang Kapitolyo nga okay kinsa may gusto mo dabi ni atay kana na ang negosyo magpa libre magpa bayad ta sa wiwi ug pupo daghay mo kuno na kay mo yon sige go kami lang pahimog si dito kami may manukot ha dali kang madato ana sa kwarta taon sa mga pobre. Kay kana lang ko sa kaadlaw na dahil pila ka buka mawiwi og mupupo gud ana. Kana lang daan mga higala, kwartang dako na kana. Unya kana igsud na pasayro na sa terminal, wa na kay kagawsan. Layo kay SM uy. Hesus Ginoo ko. Ako kana bang palusot bitang istorya di na lang ko with due respect na lang sa pero palusot bitang istorya nga kuno to tag naman si SM. Besan ganig nakas coffee shop, magprakahay tag istorya ba sa mga naminaw na to ron. Nakas sa restaurant, besan ganig anak kag sold sa Jollibee. Naagi si Al Jollibee. Di ka pwede mo nga adto sa kumo si Al sa kuno bagtas ko McDo. Ang kadaot doon tong Gobernador Gwen kay sobraan sa siyang pagtuo bright kayo siya. Ha? Ala may kay mo dag palusot-lusot ana. Ug dili mo bantayan mo na masuko tong usa ka vlogger nganong naa ko dire. Abogado kung naa dire. Bantayan ta mo kay paspas ko ka bantay ug hain dapit ang problema. Bawa anak ko dayon ay tanaw kontrata, dakong problema ning kontrataha. Di pagpanghambog ba? Dakong problema. So kanadaan ang i-deliver og una kanang wiwi ug pupo. Dunay problema ang masugatan pero i-implement gyud ang kuan kay balaod man na. Mag-abot og korte kung maabot og korte go. Pero kawa basay medyo pabaga sad ni mga higalag iyang ipaabot sa korte ning private firm day. Liman ka na mahigalag mo pa why option ang mga tao mapugos og ana sod sa imong CR nga muwiwi og mupupo mo bayad kadako ang supak sa balaod gana mga higala pero mo na akong ingon bisag pag naman ilogid ana nga akong ingon nga ako i-discuss pero ana to ma-discuss lagi kay tungod sa kakuan pero ana akong ingon ba sa di pa ta mo gamit sa balaod kay alkansi magin mo balaod itong gamitan ari lang sa tasa kanang inato ba lang ang kinasingkasing ba lang makaako ka nga kanang mga pobre imong pa
Byron og Wiwi ug Pupo nga kita magay pinakadato nga probinsya sa tibok Pilipinas, di sa Katilaw unsay kadato sa Sugbo. Straight to the point. O kana daan may gala i-deliver na ni kuan Governor Pam bali 4 o niya inaglingkod niya. Nya sunod kini mga hospitals. Tan-aw no to mga higala ang atong mga officials dire nga kanang mga bantayanan na nga mga prioridad. Kay ang prioridad sa una nga gobernador lahi man suloy-suroy man tong iya. Ang prioridad karon ang paghatag sa basic services ngadto sa mga tao. Straight to the Pero point. sa dili pa kini ni ang arita mahigala sa tundugang hisgutanan kay migisgot pa sa impeachment o uban pang hisgutanan no. With due respect man gud mga higala ining lain-lain matag opinion ini impeachment o dili. Doon na mga statements karon nga kung mahimo mas maayo kuno nga mo-focus na lang asas BBM day. Ingon nga focus na lang ta sa kwan kay murag nagsawa nas politika kuno ang mga tao. Kinini ang tinuray lang bitaw mga higala. Buyno kung mag-impeachment o dili, ako na ara ko sa akong opinion da ako tunga-tunga gyud ana. Kay kung panalitan mo ingon nga dili na lang ipadayon ang impeachment, tinuray lang para sa kaayuhan sa tong nasod. Okay pod, kaya ro makafocus ang atong mga senador, makafocus ang atong mga magbabalaod unsa may mahimo para sa nasod aning kalakiha nga hapit naman ni padung naman saop ning terminong BBM dawa pa man ta makasugod aning kalakiha. Straight to the point. Pero kung mag-impeachment pod, mingon po ng uban, impeachment, okay. No? Kana pa hinooy, kada adlaw man natay hisgutan dire, unya mura na tagatan-aw mga higala og labi pa dagko mong mga television diha sa inyong balay. Ato mga listeners sa radio, ang uban, mga followers sa Facebook, mga followers nato sa YouTube, tan-aw sa dagko sa mga flat screen TV sa ilang mga panimalay, mura sa lang tan-aw lag sine kasamang kay. Basta ako'y pasultion, okay ra kos duha. Madayon ang impeachment o dili. Pero doon na sa kanana ang mga pros and cons. Kung dili dayon ang impeachment, maayo gihapon, ngano, aron maka-focus ning ato mga senador. Kaya basig malingaw na hinuon taday. Perting lingawan to sa impeachment, ana-ana. Pero wa na, nabiyaan na mga higala ang kinini ang ila gyud nga main nga trabahoon isip mang babalaod. Straight to the point. Ikaduha, tan-awon sigudaan kung tinuod bigyan makakuhag number kay basig mausik lang ang oras. Doon na impeachment proceedings nga paghimuon onya maginiphanay magyud tag senador gud ani. Prangka-prangka lang pagkaistorya kini mga higala lahi magud sa regular court kining impeachment. Mao na prangka-prangkang pagkaistorya. In fact, yan ko na anak mahigala si former President former Senate President Franklin Rilonday. Kanagong judge mahigala arikas judiciary lahi anak kay tan-aw ng ebidensya. Evidence gyud nga based mahigala ang iyang desisyon. But kining impeachment, timan-e nga kanang mga judges din mga politiko na. Ang istorya na tinuod ba? Nya kanang mao mga politiko nga mga judges, senator judge ko ka. Nagtan-aw po ka may galag utang ka bubuton, di ba na malikayan sa politika. O gawas pa ni ana mga higala sa 2028 nga eleksyon, managana po ang ubang mga senador. Nga naman, mahimo unyang political suicide mga kigalaan ang imong baruganan sa impeachment. Straight to the point. So kung di naman lang makakuha mga higala o kinsa man isig panawag nako no nga kuan isa di amang gud ni sa atong kuan o magprograma ko ay nasa kog tawaga kay kinini ang atay mga followers, mga listeners no sa FB page ni di ay kay kuan man ta dire di man gyud ko katubag sad og mo tawag mo no para lang kuan okay sa FB page na to napadayon ta mga sukitig paminaw mo ang resulta karon ng eleksyon ang midterm election may maghatag og queue kung angay ba ipadayon ang impeachment or dili. Well kung mo insistir nga ipadayon di okay kung mo insistir nga ipadayon but ang uban maingon mura mag-alangan nintas number. Kay kini mahigala mo sugot kag sa dili numbers game ni. Prangka-prangka lang pagkaistorya ha. Kay kini mga higala mga politiko ni nga mga judges. Unya maginiphanay man ni kinsa mga higalay na ay numero. Maginiphanay gini numero. Kanang evidence mahigala sekondary na lang nila. Ang una ana ang numbers game ganing impeachment. Unya 2028 padung na limdak nas Marcos ang presidente. Nya padung na 2028 kadtong lain nga 12 sets of senators
hukmanana na punto by 2028. Straight to the point. So magbantay sila. Kay sila naman po maoy hukmananan sa 2028. Unya nasayod ta og mokuha mo kiyo ba? Og mo intag paghukom. Tanaw ha, ang kiyo na to karon nga medyo kini data lang ito basihan ha, kay na may uban nga emosyonal kayo. Ako data lang, science sa ta. Science sa ta. Kung imong tan-aon ang mga gi-endorse ni Presidente Rodrigo Duterte base mga higala og ni Sara, base sa result sa eleksyon, makita nimo nga mo gituboy sa mga tao. Sa to pa naaman to na suko ni Duterte, with due respect sa mga nasuko ni Duterte, especially to mga pink. Ako nag-respect man ko ining mga taga pink, no, kay naman sila ilang mahigalang kaugalingong baruganan sad. Bisag kini nga mga cause-oriented groups, nagrespetar man ta nila kay consistent pa sila sa baruganan. Doon naman giwa makauyon sa ni Duterte from the very start. Ato sang respetaran. Doon na wa kauyon sa war on drugs from the very start. Ato respetaran. Ang nilad lang ko din ha, kining grupong Marcos nga nakauyon daig Duterte daig na nakikauban pang Sara, sa to pa okay sila di ay sa pamaagi ni Duterte. Nya karon ilang gitraidor diha na ang laay, ha? May man tong taga pink nga klaro gyud nga daan ang nasuko wa makauyon sa war on drugs from the very start. O ato sang respetaran ana ila man ang opinion. Ang kadtong aday nga imo banggi maayo kay imong istorya, ha? May pang pagdaigdaig, okay kayo. Unya pagkahuman mo balito ka. Mas dako man ang problema ha mga higala, ha? Mas dako man ang problema ha. Ato ning tiwas og gisgot ron ha. Uman lamang pipila ka pahinumdom. Straight to the point. Okay, arita mahigala sa atong dugang pag-analisar ining isyu. Now, nahon ta sa mahigala daghang mga mga anggulo nga atong isgutan, no? Akong unahon pag arita magsugod ni ining mga nahitabo mahigala sa umabutan na to ba nga dunay og hero kagani og dili ka hero, depende gina ang mga tao kamaog yung mutan-aw ana, no? Now, unahon ta sa naghisgot ha, gamay lang. Kini si kanhi Senador Antonio Trillanes og si former President Rodrigo Duterte. Ya, atay pakita ila mga naong dong names we. Kini. Ngano man ako nang ipakita silang duha. Kay kining kasugod ni Presidente Rodrigo Duterte nga tuwa siya karon nagtingkagol sa dahig. Actually, ang nag-file gid ini mahigala kini si Sonny Trillanes dayken. Muna na balik-balik ito sa dahig. O so, mabutang na to nga silang duha manag at bang. But kung imong tan-awon ang pagsugod gyud sa politika ani, kini Trillanes gusto ning mahimong running mate ni Digong. Kay sinuuray lang kinigod Mahigas Duterte pagdagan ani medyo pagsaka-saka bitaday nga dunay potential gyud mo daog. Ani ngadto niya nga gusto mag running mate kini Trillanes, si Alan Peter Cayetano gyud may nahimong running mate niya, pero si BBM sa Dindakin nangita sa pamaagi nga mahimong kuan niya running mate niya, pero si Defensor Miriam man to iyang gika kuan gyud, ang iyang presidente si Miriam, si BBM o iyang running mate, pero doon na sa mga alliances kaniadto. So tuod man nagkakunta si Trillanes og si Duterte abot og unsay rason, di po siguro nga kanang wa manggukuhaan niya nga maoy running mate mo na nasuko, di po siguro napa siguro laing rason pod, with due respect. But kining duha ngano ako ning gitapad kay kining usa mo oy nagkiha, kaning usa mo gikiha didto sa International Criminal Court. So si Trillanes mo nagkiha, si Digong mo ituan na karon sa dahig. Ni ang kihante, ni ang gikiha, ha? With due respect sa mga kaigsunan to na minaw na to ron, no? Lain-lain tag mga opinions, labi na mga higala sa mga taga-pink o sa mga aktivista, ako mong girespetaran kay consistent pa sa mos yung baruganan. Ang ato ini kinibang grupo Marcos nga mayong pagdagdag Duterte pagimanhiman pa mahigala ilang traidor ba? At least kining pink na dili di traidor day. Kaya at least pink klaro kasi daan pa pagsugod. Pero kining uban may pagtumutubang dito, daig-daig mahigala Duterte unya dito ilang gi traidor, ha?
So, ato nisgutan unya. Balik ta ni Trillanes og ni Duterte. Sa to pa karon, kana na ang napriso mas Duterte. Sa to paduna ng mga higalay initial unta nga kalipayas na ba? Ato na. Nasugda na gyud. So niining puntuha, si Trillanes mo ay mabutang mga higala nga hero unta. Hero unta kay labakap, di patungon ni Trillanes, siya gud mahigala instrumento ni tananday. Dato ana o ta, presos digong. Mao na ay tan-aw sa mga tao gyud unta, mga sukintig paminaw. Pero ang katawhan nga maoy naghukom sa eleksyon, kay katawhan mahigala mao man ni ang haring lungsod, maghuhukom man ta niya ng Mayo 12. Kini Trillanes isip daan ng politiko sad, sabot na sa dagan, military siguro ni, astute politician sa nila, di man ingon niya kanang Kuan Trillanes, kamausan nimo analisar ba? Tanaw Trillanes, umudagan sa senador, sukamod yun siya. Straight to the point. Ay survey may di man mo gawas iangan yun. So wala sa sakto yang gibuhat nga dili sa mudagan og senador dako kaayo ang coverage. Kumudagan kag senador Pilipinas na. Nya kini kong senador mahigala, ang isyu mga kagalaan mo nang careful ni mga senators kay lahi sa local politics. Ang ila perception based mangod sa mga issues. Ang local politics mahigala daghang mga factors pa gyud. Ngano man kita mo sa mga congressmen o dili makontrahan og mga bugat yun nga kontra, lahi ila dito. Kay bisay nakapirma to sila mahigala sa impeachment, daghan sila kwarta plus naslay touch good sa mga tao, naslay performance ito, kita sa mga tao, ug unya, ang mga tao dito nalamano sa ginladay. Ikaw, congressman ka, nakahatag kag lungon, nakahatag kag kuan, murabag ka ng lahi pod ang kamada sa local politics. So magsagol na, dili enough nga okay ka sa mga issues, kinahanglan ka doon na po gihimo din sa ubos. Muna, makontrahan og kanto midterm election man to. Wa kayo'y mukontra do midterm election man. Ba't kini umaabot nga 2028 day? Sigurado ko nga doon ay daghang mudagan ini. Daghang mudagan nga makigbangga gyud. Kay nga naman na may presidente nga naman sa presidential nga ila. Kanagong midterm election mga kailan bida. Wa gyud kay dag-anan actually kung naa ka sa opposition. Advantage gyud kung naa ka gisaba ka sa administrasyon. Advantage gyud. Pero mo ni dakong sagpa ni Marcos nga nigasto sila mahigalag almost 20 billion sa ilang campaign. Unya ang nahitabo mahigala number 1 senator dili ila, number 2 dili ila. Daghan mahigalang wa maka lusot sa grupos alyansa. Muna dakong problema ron. Straight to the point. Nagbinasulay na sila mga higala na unsang kalakihan na. So sige lang, lahi nang isgutanan, balikan tala sa ni Trillanes ug Duterte. Kining duha dapat Trillanes ug Hero hukman siya sa mga tao, tan-aw niya dili ko mudagag senador. Maglisod ko na napita. So inutok ng iya day. Diin masadagan dito sa Caloocan. Kay tan-aw niya medyo alanganin maka. So panalitan imong bana-banaon diha imong i-calculate, medyo alanganin ka og dakong coverage. Ari lang kas gamay-gamay. So dito sa Dagag Mayor sa Caloocan City. Si Duterte sad ni Dagag Mayor dito sa Davao City. Kay matod pandigong akong lawas di naman makaagwanta og campaign yon nga kwan. Tiguwang naman ko. Nya gani ka ng Davao di na magata sa mudagan unta mga higala pero medyo na pugos po siya. Sige lang dagan siya mga kagalaan kay dunay mga rason sad. Katuwa pa to mahitabo nga gidakop siya. So karon pagdakop og ang mga tao may basihan nato ba? Og moingon ta mahigalag kani ba inig-analyze bitaw nato klaro-klaro lang gyud nya science atong gamiton. Unsay kinsay pinangga sa mga tao nining sitwasyon na ron. Unahon to Trillanes. Asang result ni Trillanes ba sa Caloocan City. Aman to nims, ipakita na sa atong screen para maklaro itong pinangga ba niya sa mga tao dito. O ba sa mudagag senador kay tanaw niya magdako man kay coverage kay kini ang iyang kontra si zoom in ko nung kana maklaro na ko rin kana na ang bahala na lang udi ko makita kung naong. Sige na akong naong. Kana. Ang iyang kontra si Malapitan Along. Ang score mahigala kay bawo mo pila? 266,372 votes. Si Trillanes. Trillanes, 175,291 votes. Dili ba na kulata na nga score? Di ba na kulata nga score day? Tanawa, analyze ninyong maayo. 261,372 votes ang iyang kontra. Samtang si Trillanes mga higala
175,291 votes. Medyo layo, sobra sa kwan. Medyo layo yung pagkakulataha. Ato nang gisgutan kay pinangga ko kas mga tao. Ubuto no naon, hero gusto Llanes. Hero no. Unya nangampanya sa dito mahigala, naagyod yang presence ngampanya. Ngano ni nana man tanaw kini ang pangampanya Ang problema na yung pangampanya niya kay murag di man sa tagdon noon sa mga tao pod. Na audio ni audio don. Ko na audio don. Mo na iyang pagpangampanya. Asa man ko ng audio names. Kene. Oh, na audio dong. Kuan ko ng audio Kene. Sige lang, papa. Parating sa ating bayan. Kasama si Mayor Sonny Trillanes. Hindi mo naman ng mga tao. Sa ating bayan. Kasama si Mayor Sonny Trillanes. Tama. So, sa pagpangampanya pa lang ni mo daan, makibaw na kadaan, o mura man mga tao man makakuan, no? Dapat hangop yun ka, hero ko ni. Mahangop ka yun. Gididma mahigalas Trillanes. Ugunya, ang pagdidma ni Trillanes, kinisayan siya, dili ko mo gamit sa ugwan ha, kay, klaro ba? Sus, may resulta yun sa eleksyon, oy. Tanawa, ang score mahigala, 266,372 votes. Ang kang Trillanes, 175,291 votes ra. Di alita Duterte. Si Duterte may gala, wa man makapangampanya, tua mas dahig. Pag campaign period, wa gyud kapangampanya, tua na priso sa dahig. Pero unsang hitabua mga higala di Biato ipakita ko no names. Kaya tanawa, dili ba na lampaso tanawa. Duterte Rode 662,630 votes. Ang kunta si Nograles pertindaghan ang kwarta gauwan-uwan ang AX ang tupad ang sa kunsa na lang pila score 80,852 votes. Analyze mayo, way gamit tayo og kanang emosyon. Kaya nguban emosyonal mo ko niya, sa lagot kay Duterte, nguban sabi ka lang, dapi kay Duterte. Way gamit tayo sa emosyon. Kana analyze mayo ninyo. Gamiti og scientific analysis. Kanaw, ang mga tao sa Davao mahigala bida. Gilubong si Nograles mga higala wala ka 1.8 ang buto day. Medyo dako ang diferensya. Wa raman ka dili gyud katunga wa ka 1/4 na Hesus Ginoo. Pilay margin? Ang margin may galap sobra sa tunga sa milyon. Ang margin 582,048 ang margin nila mga higala ngilngiga gikulata gid tanawa iskoro sa man di ba na unsa may nga anak nato na iskora o kamoy pasultion unsa may atong terminong gamiton ana gilampaso gi nudnod sa inodoro unsa ba. Ang kunta mahigala perting suroy-suroy perting panghatag bisag unsa na lang ang gipanghatag gisuporta administration's candidate Gunis Nograles. Si Duterte may gila tuwa pagwa kagapangampanya tuwa na presos dahig. Pero pila score? Kana kuan la ba? Kana na ang klaro-klaro la ba? Wa ayaw gamitin ninyo kanang emotional mo diha. Gamitin science lang. Tawo? Napasabot ang mga tao mahigala, Grabe yung pagmahal ni Digong dito sa Davao, tawo? Ang kang Digong 662,630 votes. Ang kang Nograles 80,852 votes. Unsa may termino ang gamito na ito? Gilampaso, ginudnod sa inodoro, gikulata, unsa may termino ang gamito na ito na? Kalimang ka mahigalag 582,000 ang kapin ang diferensya sa boto. Og na ako'y termino ang gamito na unsa ka no? Gipaluka pa, og sa kon pa ba? Sa sports, kon pa ba? Writing day ba nga? Gipaluka pa, ana. Unsa may terminong gamiton ta kuno ana? Gimudmod ana no? Gimudmod si Nograles ni Duterte sa score sa piniliay. Gikulata, gibudmod, gilampaso, paslaks inodoro unsa ba?
Gilampurnas o sama, parang Jolie Flores. Muna, sa local government units pala na dito sa Caloocan atong gikumparar, og sa Davao. Kana pa lang, Maritas dako, arita may galas resultas Pilipinas. Makaditi ka nga ang mga tao, lahi, tinuod na yung kantas guro nila kay nga Pilipinas Duterte pa rin. Magkatana lang ka ba? Di malikayan, kay katong mga nakasod si Bam o si Kiko gani, tinuoray lang, kabantay mo siguro mo. May mga off the records, pero kamon, kabantay naman mo, ana, ilang teknik adto mahigala, di na ko isultitan ng mga off the records, pero kamon, kabantay naman mo, usa mga techniques nila, di na sa matakin Duterte. Kabantay mo? In fact, si Bam mahigala gi-interview, kung gani siya nga, nakita na ko sa ground, dili man impeachment mo ilang kuhan gyud, may gusto sa mga tao dakin. Si Kiko, yung pangutan-on mahigala, mulihay gyud na ng mga isyu ha. Ang iya nga, hindi natin pabagsakin ang administrasyon, hindi din pabagsakin ang oposisyon, ang pabagsakin ang presyo ng bigas. So, makita ni mo nga, muhid-on ka gani sa isyo against Duterte, kabantay mo kisama itong hid-on yun. Kanto sa Brusas, gilampaso sa si Castro, gilampaso. Ang uban, anak-anak yun ka. Kay mga astute politicians man nangita sa pamagi unsaon nila pagkod, kita mo lang Lacson may gilan ni Soto naghimo po sa statements mga kagilaan nga kanang against gyud. Wala gat lutaw ana hasas Pia Cayetano, malibog sa kay Pia Cayetano, di lang siguro ni kuan kay iya igsoon Peter, grabe may nakalaban Duterte. So mga tao muraga kita mo nya kinsa may number 1, Bungo. Gikan sa PDP laban, wa manghigala resources. Imagine ang resources mahigala sa administration, ang machinery na ang latanan. Pero kinsay nag number 1, kinsay nag number 2, kinsay nag number 3. Kana mabasa nimo daan. Labaw sa tanan ang kadtog yung local absentee voting nga naglangkob na ang mga sundalo, mga pulis, media, makita nimo da kinsay gibutaran, maghatag nimo kiyo na. Maghatag og kiyo nga oy mo na lahi man gusto des mga tao gyud. Straight to the point. Kay tingog man as katawhan, no? Straight to the point. Okay, balik ta may gala sa atong mga hisgutanan rong buntaga. Now, kinini ang si Marcos, sa dili pa nato ipabati ng iyang interview, kining iya mga higala, tinuod ba gyud ka ning iya or naay mga factors nga may nagtukmod niya aning iyang sinultian? Apan di pa ni mga higala makumpiyansaan kay lahi ra ba ning isulti usay ni BBM, lahi po nang mahitabo. Straight to the point. Atol sa interview. Or baka nakita na niya, nalantawan na niya. Kaya kung kanang nagpalibot sa presidente, mahigala mga ato i-presume ha nga mga maayo ni nga mga analyst sab sila. Maayo ni nga mga political analyst. With due respect ani nila. O hasta si BBM. Pero kinahanglan mo kag mga tao nga makatabang og analyze nimo. Kung imong analyson pag maayo, si Duterte mahigala bisan gani nga mga judges dito sa International Criminal Court day tan-aw sa score ni Duterte sa iyang pagdagan bisag wa sa makapangampanya kadako bag-score ana niya. So sa magkani tinuod kan ilang pasangil or murag lahi ning pasangila day. Kay mulutaw man nga mga tao sa Davao nakauyon ni kanhi presidente Rodrigo Duterte. Straight to the point. So kung ikaw mga higala maoy magtan-aw ana ug imong pasanginlan ning tao nga ni kuan ni siyang tawhana ana dautan dili mayong tao kita ka ang mga tao na may nasulti kanay may ebidensya mahigala nga medyo lisod nimo nang maghimo-himo lang yung kag imong unsa imong gibati din ha may kawa na gid mga kauyon Duterte tanawa ang iyang mga taga Davao kana kung maayong kang tao ug maayo kag di ka maayong tao ang unang maghibaw kung kunsa kang tawhana ka kanang imong mga silingan. Mo na unang mahibaw kung sa gyud ka nga pagkatao dayken. So ang iyang mga silingan dito sa Davao nga maoy ni sulti gyud niya no 662,630 votes ang nakuha ni kanhi presidente Rodrigo Duterte. Ang kontra mahigala 80,852 votes. Unsa gud ang pagka-iskura. O doon na pa yung terminohan na mahigalabi na lain yung termino ni abot na ko doon lampurnas, ginudnod sa inodoro, gilampaso,
Makakuan ka makapamalandong ka kay ugmingon ka nga daotang tao na mayong tao na ang unang makasulti gyud anak mahigala ka ng imong mga silingan. Tao ka ba nga naay silingan? Ha? Kadto bitawng may isgutan tama lang gini. Kadto bitawng vlogger bitaw nga atake nako okay? Ang mga silingan ato nagduda ko talisay ko to. Kanang talisay mahigala bida lampasos guin oy. Nga kumbuton naon taga diha tong yang parinting nga vlogger ha. Pilay kuha ni Gwen dito sa Talisay 30,000 kapin. Ang kang Pambari 4 80,000 kapin. Unsa may tawag naman di ba lampaso? Ano man bisag mga silingan ini mong vlogger do na mga daghang makasulti nako bida paita kuno day. Makasilingan ka ng tawhan na Jesus Ginoo ko. Mura kag makapanguros kung mahimo imo ibaligya ang property balhin kag laing lugar. Doon na good tayo mo palit og yuta dito. Kaya ni ba ano, palit ko nun yung pag-iyon nga. Kisa may silingan dito, sikuan na di lang kumudayon din eh. Kanang maayo kang tao o di ka maayong tao. Lisod nang mapaplastik-plastik ka. Ang una yung mahibaw, anak ka na imong silingan o unsa yung kang klasihas pagkatao. Ha? So, kana mahigala. Teo, kini ako lang gibalikan na ako naman mawitkan nga gamay ning isyuhang ginagmay sa atong lokal. Tao, ang kang Pambali 4 85,730 votes. Ang kang Gwen Garcia 31,757 votes. So may tawag ana, di ba na lampaso? Lampurnas ba ng kalakiha? Unya timan iha, si Pambali 4 wa gitay leader ng Talisay day. Nagkuha pang tarpulin, wa pay leaders, wa pay manghatag dito 10 balot. Wa ko'y kontra diha may galang mayor sa Talisay. Nya ang mayor diha Gwen go di wa ba say masugo dito pamalihog lang iapila na akong 10 balot. Wa. Ha? Pero sa nitabo, pertim pagkalampasuha ha? Nga naman kining ang imong silingan lagi katong iyang parente nga vlogger taga diha man. Sa to pa katong iyang mga parente dito, iyang parente na vlogger ang mga silingan at tuwa mo butal sa iyang suot. Wa mo butal ni Gwen ang silingan sa iyang parente. So mo po ni Trillanes. Tarawa pertim pagka lampurnas si Trillanes. Sinograles pod mahigala bida. Wa na lang sa pagkontra-kontrang digong unta. Nidagan pa Sinograles dai nga konsehal unta ni digong. Basig mo daog pa pero kanang yang score og mudagan og moro po ng score di kay puno kadaog si konsehal. Mo na timailhan nga kung ikaw political analyst ka karon nga naa ka sa circle ni BBM. Makita nimo na nga uy mo naman di man ni mabangbang pa Duterte to gipabahaan na gud ni kwarta dito sa Davao. Kanuglalis mahigalang kwarta pati naghanag gikan sa administration god. Baha dito mahigala. Pero mga tao sa Davao bida wa magpadas kwarta ha. Kana numero 1 na ha. Nya moadto kas nasyonal ang number 1 si Bongo Duterte man. Naunsa man ang kalakiha. Ha? Nya kinis Nograles mga higala. Makuan masagod ni day murag makuan masagod ni nga makaingon sang tao ba nga sama bang Bongbong Marcos na kay tandem ni Sara atong isulting ay migot ito last na kong interview Sabado before the election. Ako man gipasay-say ay migon sa may tabuan ni ngano inyo man nakuha si Sara ang running mate unya na unsa naman ni kalakiha. Say ay mi tanan dito. Mo sa Nograles so mga taos Davao day makaingon kini Nograles medyo dili mayo ning iyang gihimo nga nag-traitor man si ani. Kay gikuha man ni sa as cabinet secretary digong sa una. Cabinet secretary unya man ni kontra ka murag makaingon ang mga tao nga murag magkalain ba pod, no? So ang mga tao no mo na karon kaingon ko bida di na gimada ang kwarta-kwarta lang. Mao na karon nga kung maghisgot tag impeachment mga higala bay ni Sara kanang mga senador karon nga way labo tong bag-ong napili ha ka experience mo sila mahigala gilampaso sila lakson pa mahigala bida pag human atong pinirmahan sa impeachment ni Sara unya gipadas digong dito sa dahig ingon sa lakson dai bida gilampaso may sa mong score sa Mindanao ang Bisaya lampaso gyud ha sumuna nga medyo kining mga nakalusot gani sa alyansa di pa nimo masiguro og mubutar ba nila nga konbiktuhon na Sara day kay mo huna man ni alyansa bitami pero makatabang alyansa namo nalisod hinon namong kinabuhi tungod ining grupo ha
Iyahay maglakaw sa for survival na hinoon. Tungod na itong isyo. Ha? So, kabantay mo. Ug imong analisaron sa nasyonal, nanood mga higala ang ipang-endorse sa mga Duterte. 5 kabok sa Duterte, 5 kabok ang sa Marcos. 2 kabok si Bam o si Kiko nga naa nakasodya nga ibutang talang LP sila o ibutang talang pink sila nga nabutang. Ba't kabantay mo sa ilang strategy ni Bam o ni Kiko? Wa gyud sa attacking Duterte. Bantay mo? So, ug mauna mga higala ang bag-o nga set sa 12 ka mga senador. Niinilandaan 5 na daan ang kay Duterte ani. Siya man ang gikinahanglan aron nga maabsulto Sara. Maghunahuna na bungbong ani nga medyo malanganin sa kutas number na ato lang inon nga di na lang taw ang importante mag-uli lang tas may kabubuto. Kay mubasa man gyud ka. Mubasa man gyud kani fax ni ha. Dili na ingon nga kuan kay namay uban mahigala nga kuan gyud. Lahi pod sila ba. Ayaw mo emotional diha. Fax ang atong gitan-aw. Og akong gisaysay na ninyo unsa pagbutar sa mga Subuanon. Balikan ako gamay ha para makuha nitong fax ha. Kini yung local absentee voting. Nganong importante man ang local absentee voting? I-check lang ko na sa kanya. Local absentee voting. Nganong importante man kayo nga maghatag ni og signal kang BBM. Nga hinahinay lang ta BBM, medyo alkansi, madelikado ta. Ngano man, kining mga tawhana ang nibutar ining local absentee voting, mauni ang mga uniform personnel sa Armed Forces of the Philippines. Kadto mga PNP, mga teachers, media practitioners, mga government workers nga ni anang May 12 dili sila makabutar na kay mabisi na sila. Mo ni mga sundalo paunahon sa lagbutar. So kadtong local absentee voting taga kumilik. In fact si Sir Omar ganito nakabutar na tong si Sir Omar ba pagka April 29 nakabutar siya. Apply man sa kining local absentee voting. Ha? Ako na lang kung apply sa unas dito pag ko sa kwan late team apply ko daan pero karon ni anam ta Cebu god. Wa na lang kay dool naman itong barangay, ha? Kabutar gyapon ta. Pero kadtong ubang mga media labi na i-assign kag lagyo nga gusto ka maka-exercise sa imong katungod, right mga higala sa suffrage mga sukid tig paminaw, mubutar kag una-una, mo apply ka nga nining local absentee voting, qualified man mi mga sakop sa media. Nganong importante ni nga maghatag og kiyo kang BBM? Kay nationwide kini, mo ni mo reflect sa tibuok nasod. Sundalo gud ni. Mga sundalo, mga pulis, mga media practitioners hasta taga kumilik muuna og butar. Kanus amang voting ani? April 28 to 30. Mo na ilang pagbutar. Kay aron pag May 12, taga kumilik kadi na makakabutar. Katong sundalo pulis gi-assign mo sa lagyo. Na di nakakabutar sa May 12. So butar na kandaan. Sus pag resulta may galibaw mo ko sa resulta di ay. Basado ko balik ha. Maghatag ni kiyo kang BBM ayay, tandugunon man ang Armed Forces na to ano di ay. Tandugunon. Tama? Armed Forces at ang pulis, gahilom-hilom lang na mahigala na mga pulis diha. Gahilom-hilom na ng mga sundalo, pero Jesus Ginoo ko, Duterte man di kaayon ni sila. Straight to the point. Ewa, resulta, di ba ni mabakak? Science ta ha? Na may uban niya, na uban di ganahan sa kong komentaryo kay kwan ko no, pabor ko ni mo. O dili, facts ni. So, klaro niyo, number 1, sa mga military o pulis o media. Mao ni ang ilang gibutaran. Number 1, Bongo. Number 2, Bato de la Rosa. Number 3, Rodante Marcolita. Number 4, Jimmy Bundok. Number 5, Raul Lambino. Number 6, Attorney Vic Rodriguez. Number 7, JB Hinlo. Number 8, Philip Salvador. Number 9, Ariel Kirobin. Number 10, Apollo Kibuloy. Number 11, Gringo Honasan. Number 12, Kernel Busita. Straight to the point. Pero ha, PDP laban, day. O kining gi-endorse ni Digong, wa ang gi-endorse si Sara, nga si Camille o si Aimee. Mas mutuo day ang mga tao pag yun ni Digong kuntang Sara. Straight to the point. Ato na Sara ha? O mo endorse si Digong, mas tuuhan siya kontra sa iyang anak nga si Sara. Oh. Tanawa ko ng resulta oh. So si Marcos magtanawa na day ang akong armed forces. Nga ikaw may commander-in-chief sa armed forces. Hilom-hilom lang din mga higalang mga army, mga pulis, kining mga kwan, hilom-hilom lang. Ako bitaw di lang ko musulti may gala kay lisod masagay no. Daghang ko mga kaila sa diha nga kwan musulti sa day nga hilom-hilom lang ito ni pero Duterte mi oy.
So kanang ilang mga officials kay siyempre trust and confidence may gala sa presidente iyang itudlo gisa iyang chief of staff din ha kinsa iyang mga lieutenants na ikaw commander in chief gud ka sa armed forces ang loyalty sa imong mga tawa nimo kay wa man sila motuo sa imong gi-endorse nga alyansa di man mo ilang gibutaran ha tanawa ko dako kini nga mensahe oy tibok Pilipinas kini dayken tibok Pilipinas maghatag ni og dakong mensahe ngadto kang BBM nga delikado imong leadership. Ang imong mga trabahante mismo sa gobyerno, ang imong armed forces mismo, ang imong pulis, tanaw, wa mo tuo sa imong endorsement. Wa gibisag usa diha nga nakasuod sa imong gi-endorse. Ang nakasuod nimo ang gi-endorse sa former president mao ina Di ka makahuna-huna ana kay og kuan mo nang tanaw nako pag interview ng si Bongbong Marcos, willing kong makig-uli sa pamilyang Duterte. Willing kang makig-uli nga tinuoray or nakita nimo ng result mura magdelikado day ko ani tandugunon man ang armed forces tandugunon man ang PNP klaro na basahan ninyo klaro na ug unsaon nimo pag-analyze na ang mga higala dili to sa gulag emosyon ay emosyonal ning uban may higala nga kay kuan do na maggusto kong Duterte do na poy dapig way dapig tanaw based on facts unsaon nimo na pag-analyze na nagpasabot ang mga tao di ay kini nagpasabot ng mga tao ang loyalty to apa ni former President Duterte, nagpasabot nga dili sa gusto nga ma-impeach si Sara. Kaya mo na, kay kining mga tawhana, kining 12 kabok pulos man Duterte ni. Og mudaog ni sila mahigala, mo'y gusto sa, mo'y tingog sa armed forces, mo'y tingog sa pulis. So sa ato pa, og gusto nilang dili ma-impeach si Sara, kay naa ni mga tawhana na di man. Straight to the point. Na pag-interview ni BBM, ingon siya may gala, asa man to interview dong. Isa, willing ba ka makig-uli sa mga Duterte, ang pamilya? Interview ang katunying, isa nga, willing, kaya. Ito binahon, be. Puso ninyo, gusto niyo bang makipagkasundo pa sa mga Duterte? Oo. Ako, ayaw ko ng gulo. Gusto ko makasundo sa lahat ng tao. Mas maganda, marami na akong kaaway. Hindi ko kailangan ng kaaway. Kailangan ko kaibigan. Puso ninyo, gusto niyo bang makipagkasundo pa sa mga Duterte? Oo. Ako, ayaw ko ng gulo. Gusto ko makasundo sa lahat ng tao. Ayaw ko ng gulo, no? Di na sa gusto gulo, day. Tanaw sa gulo niya, ayay. Kanang resulta, factual man na. Magtanaw kayo mga tao, mga tala ko, uy, sabadi mga tao na ko, di man day, huwag man ganit matuo sa akong endorsement. Ang akong gi-endorse, wag may bisag usa na kasod. Nya ang gi-endorse sa akong gipada sa dahig. May nanood tanan. Dako na nga mensahe oy. Ha? So ingon sa nga willing sa makigkuan. Nya sa impeachment kis gutanan o sa man tong usadong. Ingon sa wala na. Dili nitaw sige pamulitika o sa man tong usadong be. Ato paminawon dong. Asa man tong usa ka clip dong. Ya kay di man mapapati itong tibuok gyud kay taas man kaayo. So kanang i-clip na to be. Sige. Puso ninyo. Adi katong gusto usa. niyo bang katong usa nga atong politics nga sa dili na kay nagsawa na sa politika. Gusto ko makasundo sa lahat ng tao. Mas maganda. Nato usa ka clip dong nakawan na ba to nimo? Imo bang naandam tong usa? Katong hibot may tungod sa kananaang about sa impeachment to. Masabot nato mga higala kung ikaw political analyst ka. Klaro gina. Makaingon gyud ka kining local absentee voting tingog ni sa armed forces, tingog ni sa mga pulis, tingog ni mahigala sa mga uniform personnel. So magtanaw ka day og ikaw may Marcos aniday mo na kagkalingo-lingo og ka aniday. Wa man ginisud bisag usa sa akong endorse sa tupawan isla mo tuon ako. Di gyud maayo nga endorser day kinis Marcos kumaohon. Nya kini gud mahigala astute politicians. Naman sa survey, grabe man tungos kadakog budget sa administration. Gawas anang survey mahigala nga kini ang non-commission nga mga surveys. Doon na sa ilang kaugalingong survey dahil nga mo matuod yun nga kung mo na selection kabantay sila nga paghuman sa pagpirma sa impeachment ni Sara og ingon man mahigala pagpada ni Presidente Duterte dahig sa ilang mga surveys gikulata sa Mindanao way bisag usang musuod na sa Mindanao. So nalahi ni karong eleksyon na. Karong eleksyon na is a proxy election, proxy war between Duterte o Marcos. Muna nakabantay sila mahigala. Ha? Kabantay sila nga
delikado ta ini mupabilin ta ini sa alyansa. Mga muti ta ani, mo nang niambak si Marcos si Aimee. Niambak si Aimee og si Camille. Nakita naman na daan. Nakita naman na daan mga higala. Astute politicians kuno sila. Dili guni mga higala mga neophytes. Kasabot sa tanaw na survey ayay. Delikado ta ni. Nalahi ba sa una ba? Kabantay mo sa una nga mo pick up man tag senador kinisikuan maayo ni. Kinisikuan ana maayo ni. So prior ana matud pang lakson before nila na pirmahan kadtong ipa-impeach gud si Sara o before mapada si Digong dito sa dahig. Ang survey day patas-patas day mas daghan gud siyam gud kabuk amusod sa grupo sa alyansa kay si Bato gud si Bongo musod magyud sila pod. So majority sa ila pagpada mga higala pag impeach si Sara o ingon man mga higala pag kinini ang pada ni Digong dito sa dahig. Sus gikulata sa survey mo nang dali mahigalag ambak si Aimee og si Camille. Dili to ambak tong ilang what the basis day oy. Kay bao sa basis kay ang survey nila sa ilang kaugalingong survey kulata mas na. Delikado pildi ta ini. Ni ambak si Camille og si Kwan Aimee. Ato nakasod nakakapyot ko sa Aimee taw. Kay kadtong eleksyon na usa ka proxy election kadto. Mo nang kabantay mo? Pag-ingon, BBM, BBM. Ang chanting, BBM, BBM. Ang usapod, Duterte, Duterte. Nga naman, it was a proxy political war. Straight to the point. Munang kabantay mo, ang pagbutar mahigala, imagine ko ka, hasta kong Cebu, kining kong armed forces, kining LAV, kining LAV, local absentee voting, ayaw kung ina mga bugo na sila, pulos na mga, kining naglangkob ini mga sundalo, mga pulis, media, mga professional ba yun aday? Tama, di man kakayong mga buguasan ninyo, inyong mag-apil na lagi di sa ikuan lagi diha. Nga nung naamanas Philip Salvador lagi be. Because ang mga tao wala mo butar sa tanaw kinsay angayan o dili, ilang tanaw mahigala proxy war ni. Kung Duterte ka, Duterte ta. Og Marcos ka, Marcos. Mo na inahitabo. Proxy war. Tanawa ko ng Cebu ha. Balik ko na ko Cebu para manalais itong maayo ha. Balag mo ingon mo balik niya yung analysis. Nga naman for emphasis. For emphasis ning ako. Tanawa sa Cebu lang gudaan. Ang Cebu, mga higala, intelligent voters kining mga Subuanon. Intelligent voters. Nga nung ilamang gibutaran si Philip Salvador. Straight to the point. Ikapila mas Philip Salvador daday. O tao, ikapitos Philip Salvador. Ay ako ina mga bugo ni mga Subuanon. Ha? Nga nung sa may mabutang ni Philip Salvador diha nga nung naama na. Pero gibutang sa mga taga-Sugbo. Mauna ang voting nga nahitabo sa Sugbo. Ha? Because wa sila magtanaw mahigalag kinsa ning kuan na. Duterte versus Marcos to nga maong eleksyon. Straight to the point. Proxy war to mga higala nga eleksyon. Mao ni nahitabo nya timan-in ninyo nga si Vicente Soto taga-Sugbo kana. Ha? Day, si Vicente Soto ba day tanawag ko na ang hospital sa iya man lulo nga name after his great grandfather. Kanang Vicente Soto Memorial Medical Center. Si Vicente Soto, taga Cebu, pero tagak. Straight to the point. Si Lacson, adopted son of Cebu, pero tagak. Ha? Straight to the point. Kita ni mo. Huwag mo analisaron nagmayo. Ay, kung ina ka na Lacson, may ka na mo nadag analysis. Tanaw Lacson, lingo-lingo eh. Sus, ginoo, kumaon na siya. So, nagpasabot na ang tao, ang katauhan ni Tingog na. Muna ang local absentee voting, balik sa local absentee voting dong, pulos Duterte ang nakasuo diha. Ang top 12, nagpasabot dili sa gustong impeachment. Dili sa gusto mahigala nga i-convict si Sara. Munang, duda ko ining Bongbong, ingon BBM nga, na mag-uli na ta sa mga Duterte. Or maingon si BBM nga, di nalanta ng kuan, impeachment kay, hindi na subla ng pamulitika. Pwede maunay, tinuod na naa siya kasing-kasing or pwede nakita niya ni day sa lisod bang impeach ta ato mga tao ang taga-gobyerno mismo na to gilom-hilom man ning armed forces kining ato mga generals nga ikatubang na to pasalot-salot lang na to ni posible ato ni pero ang katong ta sa ubos ang mga tao mismo mahigala kini klaro man ni tingog sa Armed Forces of the Philippines tingog sa Philippine National Police mauna straight to the point unya kini ni ang matudugang pamahayag ni BBM ato ipadayon ko nung kanidong
Sa ato lang padayon ng kwan kaning tibok interview ng kwan lang katulang clip. Sige. Okay, Nems. Gusto niyo bang makipagkasundo pa sa mga Duterte? Oo. Ako, ayoko ng gulo. Gusto ko makasundo sa lahat ng tao. Mas maganda, marami na akong kaaway. Hindi ko kailangan ng kaaway. Kailangan ko kaibigan. Kagaya na sabi ko sa'yo, pagka... hindi ko... Magko-confess ako dito. Pwede naman po. Para akong pari po nito ngayon na po. Ewan ko, kahit hanggat maaari, ako... Ang habol ko yung stability, peaceful, para magawa namin yung trabaho namin. Kaya ako, laging akong bukas sa ganyan. I'm always open to any approach na, alika, magtulungan tayo. Diba? Kahit hindi tayo magkasundo sa polisiya, hindi tayo magkasundo. Gawin yung trabaho, pero wag na tayong nanggugulo. Wag na natin No. Okay. Nagsawa. Kene. A question about sa impeachment. Pilipino sa politika. Sige. Ang Pilipino sa politika. Sawan-sawa na sa politika. Ang mensahe sa amin lahat, hindi lamang sa akin, kung hindi sa aming lahat, tama na yung pamumulitika ninyo. At kami naman ang asikasuhin ninyo. Tama rin naman eh. Yan naman talaga ang dapat na. Okay. Sige. So kini mahigala ang iyang pasabot ni BBM sa dingi pangutan na labot ining impeachment isa nga tama na ang pamulitika ninyo. Kami naman ang asikasuhin ninyo sa mga tao na pod. But pasabot mahigala nga kani bang ayon na ng politika i-focus sa namo mura magawain pa kuan gud wa pa may wa maka-focus sa serbisyo sa mga tao kay murag nalingaw ta mahigala. Nalingaw ta hala impeachment na murag kagubot sila dito. Nalingaw na mo taon tagtanaw. Muna nga kung ang panawagan sa uban nga para makafocus sila, focus lang sila. Kay otherwise, medyo magpadayon ng impeachment, mabiyaan ang trabaho sa gobyerno, wa pa'y mga big ticket projects si BBM katunga na karon. Padung na mahigala sa iyang pagsawop unsa may ligasiya nga iyang mabilin. Straight to the point. Sige lang kagubot. So ang mga tao gusto nga trabaho na po kuno trabaho kuno mo kaning nahitabo sa midterm election usa ka na ka signal unsay gusto gyud sa mga tao. Straight to the point. Voice na sa katawhan, tingog na sa katawhan unsa ilang gusto mahitabo. Now kung i-insist gyud nga mag-impeach, ipadayon gyud ng impeachment kana kun do na mo'y number kay otherwise mausik ang oras. Straight to the point. Mausik ang oras. Kay kining mga senatoriables kung atong tan-aon kinsa may mo konbikto ug say dili atong hasasan ha. Tan-aon nato pagmayo. Remember 2/3 votes. Nya kanang mga senador nga 12 karon nga by 2028 day mag-atubang sila og eleksyon na sad. Sila na pud mo hukman sa mga tao. Careful sila oy. Careful sila. Tanawa kana mismo si Risa Ontiveros ibutang tana kung ato may galang hagpaton kana si Risa for conviction na kang Sara. Pero unsa may mahitabo niya sa 2028 day? Dili kana political suicide ang himuon. Straight to the point. Tanawon na kay ang siling ra ba ining mga nakadaog asa man tong kwan. Kay Kabunggor 27 million. Ang kining uban mahigala dili ra ba dagko og mga score. So tanawon na napita. Okay, kung magbahin ta og mga senador kinsa may mo konbikto og say dili. Timan-an na to nga siyam lay gikinahanglan ni Sara Duterte aron maabsuelto siya. Straight to the point. Mao na nga kana si former Senate President Frank Drilon ni angkon siya nga medyo numbers game ni. Musugot kag sa dili mahigala. So sa new set lang daan of senators mahigala kining 12 kinsa may mobutar ang klaro kay mobutar diha mahigala og i-impeach gyud si Sara og kinsay dili. Ang dili da mahigala mo butar not for conviction si Bato kana si Bungo not for conviction na og si Marcolita tulo. Kinsa may for conviction din na nga klaro gyud. Ibutantas Erwin Tulfo, klaro na. Kinis Cayetano gani mahigala. Medyo di ka pagkasiguro aning Cayetano gyud gani kay si Alan Peter lahi pa to baruganan. Kinis Lacson ug si Soto gani.
na ni mga hinanakit sad, moingon ta, okay, for conviction ka na sila, murag na naman ikaw galingong utok po si Ping, hasta ni si Vicente Soto. Straight to the point. Now, atong balikan, mahigala ragod ha, kinini ang, for emphasis, balikan ragod tong local absentee voting dong, ang resulta dong, dalawa. Sa pa kaning mga sakop sa sundalo o mga pulis, sila may daghan mga uniform personnel. Nagpasabot ni ang ilang commander-in-chief nga si BBM, mo'y commander-in-chief sa armed forces. Kanya doon na sila mahigala ilang chief of staff. Kini mga generals, ngibutang din mga loyalista ng BBM. Ang problema na ron, tandugunon maniday. Kaya ang mga sakop sa Armed Forces of the Philippines, mga sakop sa Philippine National Police, nipadayag sa ilang gibati, wa lang ni mahigala, nigkaman ani mo, tuo lang ni sila, pero sa dihang ilang gipakita ang ilang voice, ang ilang tingog pag-eleksyon, kanabitang ikaw na bitaw usa, nabitaw ka sa voting precinct, naka sa polling precinct, nga ikaw na usa ki, dito nimo imong ibuhos ang imong gibati, sus Duterte ayo Straight to the point. Ang dusig yung kabuok, pulos mahigala gi-endorse ni Presidente Duterte. Nagpasabot na nga kanang inyong mga tao sa Armed Forces tandugunon kana. Kanang mga tao sa PNP tandugunon na. Nagsalot-saludo na ninyo, mga generals, hasta ni kang Marcos, nga siya mo oy commander-in-chief, pero nagunahuna na nga, ikaw Marcos, traitor ka gid ha. Nisaludo na sila, pero ang ilang loyalty, sakto man sad, dili ang loyalty ngadto sa commander-in-chief, ang loyalty ngadto gyud mga higala, ngadto gyud sa nasod. Ang pagbantay sa demokrasya sa nasod, pagbantay og unsay atong direksyon ni natong nasod mga higala, dili mga higala sa naglingkod, labi na kung ang naglingkod mga higala, questionable ang prinsipyo. Ang imong loyalty ngadto gyud sa imong yutang na tawhan mga kaigsunan. Sundalo o pulis. Ang bayan ko'y tanging ikaw, Pilipinas kong mahal, ang puso ko at buhay man sa iyo'y ibibigay, tungkulin kong gagampanan na lagi kang paglingkuran, ang laya mo'y babantayan, Pilipinas kong hirang. So ang loyalty sa nasod yun nga Pilipinas. Ang bayan ko'y tanging ikaw, Pilipinas kong mahal, ang puso ko at buhay man sa iyo'y ibibigay, tungkulin kong gagampanan na lagi kang paglingkuran, ang laya mo'y babantayan, Pilipinas kong hirang. Kini mahigala ang atong maanalisar, mahigala delikadong kudita inig ipugos gyud nila ni. Pakita man nimo ang sentimento mahigala sa Armed Forces of the Philippines o ang sentimento sa Philippine National Police. Nakita ang sentimento pinaagi silang tingog atol sa eleksyon. So sakto po ang ilang loyalty mahigala sa nasod yun. Dili sa naglingkod mahigala labi pag questionable ang leader. Tungkulin kong gagampanan na lagi kang paglingkuran, ang daya mo'y babantayan, Pilipinas kong hirang.
na tututukan, nararamdaman. Yan ang dahilan kung bakit ito ang number one. Straight to the point, ni Attorney Rufil Fernandez Panyok, ang number one sa lahat ng mga programa sa radyo dinhi sa Cebu. At ang isa doon niyang gabi, may galang sincerely Ate Arlene. Alas 9 nga to sa 10 ang taknas kagabion. Nakadaog na ba ito yung party list ay? Congratulations Ate Arlene sa swerte party list. Sangans kinitibok ang puwersa sa DYHP RMN Cebu Akos kasamang Rufil Fernandez Banyok. Manamilit kaninyo pinagis pag-ingon sa tanang panahon o tanang higayon dalaygon ang Dios. Maayong buntag Pilipinas. Tatak RMN.